Assalamualaikum. Bisan pag nakabuhat og sayop ang inahan, dili deserve sa usa ka inahan nga pakauwawan unya tabangan sa pagbash sa mga tao. Huna-hunaa sakripisyo sa usa ka inahan para makita nimo unsa ang kahayag sa kalibutan. Wala na lang unta kamo tingog, bisan pagbaliktaron nimo ang kalibutan, isara ang imuhang inahan. Ang imuhang video sa pagtubag sa pagtingog batok sa imuhang inahan, dili siya maayo tanawon. Dili siya maayo paminawon. Ang imuhang pamaagi sa pagsulti diri sa social media batok sa kaugalingong inahan, ako'y gisakitan. Isip inahan. Nakahatag kag ikadaot sa imuhang image ug sa imuhang pamilya. Imuha pang gi-allowed ang imuhang uyab sa pagsultig dili maayo diha sa imuhang kaugalingong inahan. Ug ikaw pud babay nga uyab, dapat magpaubos na lang unta ka, dili na unta nimo suklan-suklan sa pagtubag-tubag ang inahan sa imuhang uyab. Unta mutabang kanila nga maresolba ang ilahang gibati nga mugaan ilahang dughan. Mawala ilahang kasuko sa usag-usa. Kay pamilya na sila. Mupatunga unta kanila nga mapaduol nimo silang duha para dili mo samot og kainit ang issue. Instead, tabangan nimo nga mapatigbabaw ang gugma sa anak ug inahan. Bisag sad-an pa ang inahan, dili siya angay. Inyuhang pakauwawan sa publiko. Imuhang gimantsahan ang imuhang pamilya sa publiko. Wala na lang unta ka mo tingog. Nagpailob na lang unta ka. Bisan pag unsa pa ang pagkulang sa imong inahan diha nimo. Inahan gihapon nimo na. Bisan pag baliktaron nimo ang kalibutan, isara imong inahan. Kitang mga anak wala tay katungod nga atong pakauwawan ato ang inahan sa publiko. Imuha na lang untang giduol imuhang mama ug nag-istoryahanay mo face to face or heart to heart sa inyuhang panimalay para maresolba inyuhang mga kahiubos, kalagot sa usag-usa. Bisan pag nasayop imuhang mama, nagpaubos na lang unta ka ug ikaw na lang unta ang misabot sa imuhang inahan. Bisan pag sad-an pa na imuhang mama, dili siya maayo nga imuhang itrato nga kaaway. Huna-hunaa, giunsa ka ana sa imuhang mama pag-atiman, sugod siyam kabuan sa iyang tiyan, dili lalim ang iyang giagian. Pag-antos para lang makita nimo ang kahayag sa kalibutan. Sa pagsilang nimo sa imong pagkatao nimo, gaantos na. Wala intaw nay tarong tulog sa pag-amuma nimo. Dili maayo tanawon nga nagsakitan mo mga istorya nga sakit sa social media. Ayaw siya pakauwawi. Una-una usara gyud ang imong inahan bisan pag magkinaunsa ang kalibutan. Siya gihapon imuhang inahan. The more nga magpailob ka, magpaubos ka, the more nga mas i-bless pa kaana sa kahitasan. Akong panghinaoton nga hikapon imuhang dughan nga mopatigbabaw ang inyuhang gugma o kalinaw sa imong mama nga magkasinabot mo. Magpinasayloay nga mabalik ang inyuhang kabubuton isip anak sa imuhang mama. Amping, God bless you.